Igsuon, kumusta ang inyong relasyon ngadto sa Ginoo? Kumusta man ang inyong relasyon ngadto sa Ginoo karon? Aduna ba ikay maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo? Kung moingon ka igsuon nga aduna kay maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo, nagkinabuhi ka nga kauban ang Dios. Apan kung nagpadayon ka sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga minanduan sa dautan nga espiritu, sa minanduan sa pagkatawhanon dinhi sa kalibutan, wala kanimo ang tinuod nga koneksyon ngadto sa Ginoo. Wala kanimo ang gahom sa Dios tungod kay nagpadala man ka sa imong nahuna nga dili maayo, nagpadala man ka sa imong mabinuhatan nga dili maayo, ug mao ka na hinungdan nga wala kay maayo nga koneksyon ngadto sa Ginoo, wala kay maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Unang Juan 1 versikulo 6. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Mao na igsuon paharia gyud ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Atong paharion ang Ginoo sa atong kinabuhi igsuon, aron aduna kitay maayo nga relasyon ngadto kaniya. Aron aduna kitay maayo nga koneksyon ngadto sa Ginoo. Tungod kay kung moingon kita nga ang Dios aniya kanako, ang Dios nakigrelasyon kanako, ang Dios nahiusa kanako, apa nagpadayon ka sa imong nahuna nga dautan dinhi sa kalibutan, nagpadayon ka sa imong mga sinultian nga dautan dinhi sa kalibutan, nagpadayon ka sa imong mga binuhatan nga wala naka-align diha sa Ginoo, nga wala nakapahimuot ngadto sa Ginoo, mahimo kita nga bakakon niya na igsuon, ug wala kanato ang tinuod nga kahayag nga mao ang Dios, nga mao ang gahom sa Dios, ug nagpadayon kita sa pagpuyo diha sa kangitngit, nagpadayon kita sa pagbuhat sa mga butang nga minanduan sa demonyo, minanduan sa kangitngit, ug dili minanduan diha sa Ginoo. Maong igsuon maningkamot gyud kita nga makita ang Ginoo sa atong kinabuhi, makita ang tinuod nga kahayag sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kita kanunay igsuon nga anaa kanato ang kamatuoran, ug kana nga kamatuoran mao kana ang maghatag kanato og tinuod nga kinabuhi, kahayag nga kinabuhi, kinabuhi nga adunay Ginoo, kinabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, aron aduna kitay maayo nga koneksyon ngadto sa Ginoo, aron aduna kitay maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Ug kun maghari ang Dios sa imong kinabuhi igsuon, dili ka gayud makasulti og dautan, dili ka gayud makabuhat og dautan, dili ka gayud makahunahuna og dautan ngadto sa imong isig ka tawo, tungod kay ang Dios nagpuyo ug naghari man sa imong kinabuhi. Ug kun maghari na ang Ginoo sa tong kinabuhi, dili na gayud makahilabot ang demonyo niini, dili na gayud makatandog ang demonyo kanato igsuon. Nasayod ako nga ang tinuod nga mga magtotoo sa Ginoo, ang tinuod nga Kristohanon, linglahon gayud kana sa demonyo, hilabtan gayud na sa demonyo. Apan kung ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo adunay lig-on nga relasyon, aduna kay maayo nga koneksyon ngadto sa Ginoo, bisan kapila ka hilabtan sa demonyo igsuon, dili ug dili gayud siya makatandog ug makatumba kanimo, tungod kay ang Dios naghari man sa imong kinabuhi. Maong sa kanunay igsoon atong isalig ug iampo kanunay sa Ginoo, tungod kay siya lang gayud ang maghatag kanato og tinuod nga kahayag sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. God bless sa tanan.